naimbag nga ang tao kada kayo amin nga kapatak nga taga Kapilyan. Pagtutungtungan kayo dagitay pamati nga dimaktilan tayo di ka Kapilyan nga bagbaga dagiti babakit kada lalakay nga nagkatauna. Na makapagkatawag garod ka malagip ko. May samay-sayan tayo isuda. Atay ka no rabii, mati ka no mabalin nga agwalwalis. Maiwalis mo ka no ka di swerte. Naura yung garod nga nakadugdog yun, tawala yun, tap nagswerte ka laang. Kaya nun nga, di ka pa mo napadpadasan iti tumamati waiting, or di kag daldalos, or kumamot tumbok bayin kilang kumaka, di ka pa napadpadasan mo timan. Tapos, ibagam nga no, madikagwalis iti rabi, kaswertin ka. Sigurod nga, aging garat ta, di ka pa mo nga nagswerte. Ada pwede tayo rada, may kadwa. No kano kalunkunan da ka, nga madama ka pa lang mangmangan. Madi ka no makasawa. Kasi no, talaga nga nakapangpangit ka. Ay, sorry, no nakapangpangit ka, talaga nga, awan naggusto ka niyam, saka nakasupsuplada ka, tapos di mo amo agarem. Talaga nga di ka makasawa. Pabasulam kit din nga kinalunkunan da kay so nga di ka nagkaasawa. Dapay ko nada, tinagkatalo. No, adda ka no busalim. Pakulam ti aklo. Di pinagsakitan, di mas lalo nga kuhan nga limtugin ta busalim. Baka agtubtubo pa ilang kit kuhan nabitak na bisa pinakula mo. Uray ka na siguro mapaikis. Madami na ito mag-upat no mapan ka no makiinom ka ti danom iti sa bali nga balay, sa bali nga baryo, sa bali nga lugar. Iubraem ka no malpas no kung may namang ibati ka ti basit din tinaginumam. Tapos ti basit nga nabati i-approach mo din ti pusig mo. I-approach mo ka na na madagsakit sa tiyan mo. Kasama mo no, talaga nga narugit di danong maininom mo. Ora man pa'y sa nga baso iti i-approach mo dita pusig mo. Agsakit talaga ti tiyan mo, ano narugit di ininom mo nga dano. At sabi natin ko na damem, may kalima datay ka no agkasar. Pan, ditay nagsukatan ni Apo Nubio kina Apo Nubia. Isabit na ka no, isalapay dagdi nga ito ti Damara. Tapno, haan ka no nga agtudo, matulaw ka no di tudo. Kesa no ngay no, bagyo di sumangkot, mapigilan garo di bado ni Apo Nubio kina Apo Nubio di bagyo. Ay, maikon nakarkaron nga kulata, nagtuloy lata ata, bagyo garo. Adabay, datay gamay ka indam. Ate pa, nainidot mo ti cellphone ko. Atay, pasmado ka no datay himaw. Isbuam ka no. Di pa yun, nag-angsugin atay himaw mo. Adapay garod na igamamon, at adaywan da kan ata, nag-angsug na tayo himaw mo, inisbuamon, ure pasmado. Mayat no pasmado, punasam laeng. Adapay no ano pasmado kay kano ta ima, mabalin mo kano nga isubsub yun ti kataktak kitinuan. Nagbangsitin nga. Dagigay ti napanunot ko nga pamati nga dimaklan tayo dito Kapilyan. Okay, thank you.